Guys, welcome back for my YouTube channel. Sa araw nito is managkot ko sa menteryo. Please watch and subscribe to my YouTube channel. Guys, managkot me. Ika ko sa kuan sa dakong cross kay actually akong papa namatay dito man sa Negros. So amo ko kauli. Dili lang ko mo direct sa dakong cross ha. Hangak man eh. Dili na ko nagkot sa dakong cross. Ayan, mato ko sa kong amiga nga bayot si Danny. Nagot ko siya. Ihangak naman ko, guys. Ay, hala ako, amiga. Oh, diba? Shout out. Kasi may shout out, madam. Shout out, diba nili? Di Kimpoy. Ay! Waka yan to sila, ha? Wala, di. Gapon sa balay. Manglaan to ba, Char? Ay, busy man ka. Luti ba nili? Oh, sige. Managot sa kote. Ato na ko kong amiga, katong high school pa ko na bayot siya, si Danny Reserva. Para makapanagot ko sa iya, ha? Limot ko, guys, katong akong amiga na si Danny Reserva. Ato, dali. Nalimot man ko, iya sa to, oh. Dali. Si Danny, akong amigo. Dugay na may aning kuan ka ng amigo. High school pa ko din. Then, namatay siya pag 4th year na ako. Memory, August 20, 2010. Namatay siya. Dala siya ay. Danilo Reserva. Graduate din siya og Hotel and Restaurant Management sa MSU. Dara sa kuan, maigo. Mamiani sa una mamaligya mi sa pantalan kanang mga mani, mga saging. So managkot sa ta para kuan. Para malipay pud ang bayot, di ba? Dugay kay mi ani nagkuan. Dugay kay mi ani nag-uban. Di ba? Nagkot sa kuha. Una diri Dani ba imong iyaan? Atong amiga. Oh, ato pong nagkutan uy. Kay malipay pud ang bayot. Lipay kay turon siya. No? Si mama wala mi ka panagkot kay galain iyang kuan, dili siya makakuyog nako kay. Ay bangag. Hapdos iyang kuan. Bangag. Watermelon. Si Mario? Ito na si... Ay, sa YouTube ni. Na si Mario kay... si Angel Locsen. Abi ni mo giihaw ni. Ay! Ay, ginawa ko tabang. Mag-iihaw na din. Dario eh. Dan, maadto sa kudan. Si Jonas Reserve. Kisa na doy? Dan, maadto sa kudan. Kay... ato na ko si kuan si Parandoy. Ang bata ni O to ana na, ni ato gel, abi mo ihaw na gel. Agay na huot ko. Makasala ka dira oy. Lagi niya. Magisi ang ato ang kuan dira. Latbeya. Ato ko ni Paran, wala si Paran. Tara. Ako agi, oy. Guy. Agoy, ginoo. Ran. Akak. Nilson? Oo. Apilon ko na. Uy, sakuran. Kasi ka ba ni mo? Kami ay. Masawa? Dili akong mangod na si Inday. Si Inday din na? Hi, ti Inday. Isa ba? Imo, kinsa ni anak? Yeah. Iyang ba na, kinsa? Si
Jonas. Jonas? Asa ron siya? Narito sa Bigi. Andito ka, ipon sila ron. Tila ka buki mo anak te. Unom. Paspasa. Uy, ako anik eh. Huwag pa magkuy anak ran. Hay! Ni Nilson ba nino? O kato. Guys, wala na. Hurot akong kandila. Hatag na ko ni Inday. Kwaday ah. Pasa. May. Para yung mga amigo dirak. Si Kuan ba katong Dito naman po ko sa akong cross. lagi. Pwede na to tanan no? Pwede. Akong lula din. Akong papa kay dadto man siya na sa Negros na matay god. Kani dakong cross na lang. Oh, sa dakong cross Si ra. Kuan si kato ba si isang ko katong kapitan. Nagkuan ako dito sa dakong cross. Uy, mausa na to tanan. Yang Nakitaan niya nga nanagkuta wala na. San Pablo ba? Oo. No, si Kuan kato si Pablo. Arnold. Wala ko kaadto, wala ko kadumdum. Napigalan? Kadumdum. Itong kapitan sa unat. Oh, de Gracia. Wala ko kadumdum. Guys, dahil magkahuman ani wala init biya kaayo. Nalagi namong ko yung gilat na mo katong taga para ulangon. Nagot guys, salamat ug muli na jud ko. Agi ko. Ran, muna kong uli, Ran. Ang mapaabot pa mo dira. Sige, muli na ko. Amo ko agi, naa sila diri na muyo po ang uban. Muna shape ko lasihan. Ako ni siyang si Danny Reserva. Muli na ko dan. Og sa imuhang amahan. Wala dyan siya mapalong ang among kandila kung gibalikan, o diba? Mo na siya, friend jud mi kay wa dyan siya napalong basig isa. Uy napay duha sa kung idugang sa iya kay at least akong paglakaw. Pagpauli is magagayad siya sa ako Tapos dito na ko sa dakong cross, nagkuan na mi sa ako ang papa ako na siyang gidagkutan ang akong lola sa Negros man namatay ang akong lola o akong papa, so pwede naman sa dakong cross. Babe, init na ba kay karon? Muli na ko kay nagpalit ko tambal sa ubo ni mama. Pati ako wala na urot ako ang bye-bye Dan. Wala pa naayo ang akong ubo pero nianhin lang jud ko para makapanagkot. Uli na ko. Uli na ko. Bye-bye. Init. Dahil nangatan ako bus para pauli. Dayon gipalitan ako tambal si mama kay kami duha giubo. Parang ako asa na po, bisigalaag-laag na po turon. Palit kong tambal malagundi. Hi! Hi, Ginoy! Tara Inom dayon ma. Tara. Tara Ang gawin tambala. Tambal sa mga hapdos.